Hi, bay. Ug sa tanang mga naminaw karon. Itago lang ko sa pangalan nga El. Taga Mindanao day ko. Ug kung mangutana mo kung sa ko ang nawong, syempre gwapa oy. Alangan, anak good kong Merna. Ang bitaw. Teacher by profession day ko, pero dili ang batasan. Usa ko ka public elementary teacher ug bag-o rasad ko nakakuha og items pagkahuman pa sa pandemic. Which is thankful rasad kay ko kay ang black sheep sa pamilya, teacher na. Habitaw. Actually, wajud ko gauyab-uyab kay kapoy og invest og time sa mga walay SSS, PhilHealth og pag-ibig. Char. Ang tanan kay fling-fling lang. Ambot kay dali era jud kay ko kapuyan ba maong wala jud ko gakumit kay for the hago kayo nang hingana ba. Pero okay ra kaya akong life, like every weekend makita yun ninyo si teacher living her life to the fullest. Kay wala ta kabalo, what if matsugi na taogma? Unsaon na lang. Di ba at least mamatay ta nga malipayon. Sa moto nga, usa to ko weekend, walay klase, mong dugay ko ni bangon. Pagbangon ako, nagampo ko og nagpasalamat, bisan og makakasala ta, pero dili na to kalimtan nga magpasalamat sa Ginoo. Then paglantaw nako sa kong phone, naay nag-text nga number lang, which is unusual kay ako lang mga co-teacher ang naay number nako ug ang ako ang pamilya. Kaya ako mga barkada, GC ra amo ang chismis tanan. Pero wala na ako nag-i-open kay basin og ang message kay congratulations, nanalo ka ng 1 million. Scam jud kay nang ingana ba. Sumotong ni bangon ako og nigawas na sa kuang kwarto. Lingon din akong kuya nga suyaon nga, tara, nibangon naman di ay ang Reyna. Nitubagpud ko nga, imong mama Reyna. Nitubag akong kuya nga, ma, Reyna daw ka, ingon ni Ella. Nitubagpud ko nga, saba yaoy, masagpaan gani kong Merna. Og nagsugod na ko og hungit, kay lagi, gutom na. Mga alas 12 naman da ito sa udto ba. Ningon pa ko, ano sa maning kanaw niya? Si mama man lagi ni. Nangutan na po na ko kuya nga, unsay mama oy. Nitubagpud ko, oh, fried rice. Og ni katawa ko. Ningon pa na akong kuya nga isumbong daw ko niya ni mama o niya. Kabuing na lang dyan. Kunya taod na sad ana, nitingog na sad ako ang phone, mong ako na yung gi-open. O pag-open ako, naunsa man eh. Ningon man nga, please love, let's talk. Dili ko musugot nga magbuwag ta. I can't make it without you, love. Please, mag-istorya ta. Unsa akong mali nga nahimo, nganong makigbulag man kanako. Reply ko, dili ko ka-concentrate sa akong trabaho kay nakaka-perme sa kuang hunahuna. Kay ikaw ang bugtong itik nga nagkapakapa sa akong dughan nga hapit na malumos sa akong gugmang gawas-awas. Basta kay nabuswak jud nako na ako ang giinom nga kape. Aha ka, naunsa naman eh. Kinsa man eh, nga wala man ko uyab. Aha ka, wala pa ganita uyab, dili naman hinuon mo sugot nga makigbuwag. Aha ka, ug dili ko kadawat sa itik, nalumos man kaha sa gugma. Kabuing dyan. Pero wala na lang dyan ako gi-replyan kay feeling nako wrong send lang. Pero mga bandang hapon, kay naa na say ni text, ingon siya nga,
El, please, magkita taon niya. Ato aning istoryahan. Please, I need you, baby. Hala ka, hoy. Si El man ko, pero single man tawon ko. Gitawag naman hinoon kog baby. Asa ko dapit mo, Totoy. Char. Pero gidisregard gihapon to na ako knowing a wrong send rajud to siya. Actually, nanato sa akong mind nga i-block na ko to nga number pero kay nabisi man ang inyuhang teacher og prepare sa mga lesson pagka Monday, maong nalimot rapod ko. Unya pagkagabi adto di ay, nilaag ko kauban sa akong mga barkada. Inom-inom dinag ko. Ana man jud na, o may lami atong life og way tagay. So medyo nahubog jud tawon ko, unya gamotor rabi apod ko, maong pagkabati na ko nga nanghawoy na akong abaga. Niingon na dayon ko og mauli na ko kay sayo pa mi manimba ni mama pagkaugma. Pero nipahuay pa ko ana og mga pila ka minuto before ko ni uli kay basin og mabangga na ko ning motor ni Otol ba. Maimpatso gyud ako ang 2 months na delay nga sweldo. Char. Sa motong maapoy pag-andar sa akong motor, maupod pagtingog sa akong phone. Paglantaw na ako, 713 ang last nga number. Maudyo ni ang number nga sige og text oy. Saway pagduha-duha, ako ang gitubag ang tawag. Ningon ko nga, hello, nabuang na ka? Sige man kag-text na ako eh. Hilom lang sa pikas na linya pero nakoy madungog nga lalom kay ginhawag ni ingon nga sorry. Maura na yan tubag nga luya man og tingog nga rag na pildi sa kaso. Ako pa siyang giingnan nga nabuang na ba ka? Can you stop bothering me? My God, you're getting in my nerve. Ada, in English yun to eh. Pagkaingon ako adto, ako na dayon ng gi-end ang call. Pero pagkataod-taod ana, nitawag na sa andog sa ako ang kalakot. Ako ang nagyuda siyang giyaw-yawan. Ako siyang giingnan nga hoy, kung kinsa man ka, dili ko imuhang itik. Wa ako nagkapakapaan ng imong dughan. Arong send ka. Arong send ka. Aha ka. Si El ko, pero single ko. Ug wala ko'y uyab. Walay gilove na ko. Way ga-ask na ko og kauna. Tulog na. Ug labaw sa tanan, dili ko makipagbuwag nimo kay dili ta uyab. Undangin ako palihog. Pag human akong ingon ana, ako ana din ang gi-end ang tawag. O grabe jud na akong hangos-hangos human pag-istorya. Aha ka. Nangugat jud akong liog tawon. Pero pagkahuman ana, nitingog na sad ako ang phone. Kay naay ni text. Pagbasa na ko ana, niingon nga, kaluoy sad nimo, walay nagmahal. Mao na, maldita man. Og sa ko ang kalagot, nag-load jud ko sa kong kaugalingon gamit ang GCash aron lang makareply. Ako siyang giingnan, nga bahalag maldita. Basta kay wala lang nagpaluoy nga di kulagan. Yaks, pangit. Og ni-reply pa yun siya. Ngayon siya nga, mas pangit ka. Unya, bati pa jud og batasan. Pagka-judgmental na lang jud kayo pa. O siyang giingnan, nga excuse me. Go to hell, motherfucker. Nagpaabot mo ka jud anak kay basin mo reply, pero wala naman. Mong nag-drive na lang jud ko pauli. Pagabot ako sa unahan, pasulod ang tami sa mong lugar, wa jud ko kahibalo kung anong natumba ko. Nilapas naman di ko sa kalsada. Naa na di ko sa kasagbutan. Naahak na dyan ng hubog na dyan ko. Pagkasakitan na dyan sa kontiil kay naipit sa motor. Bugat biato nga motor ba? Motong nagliso dyan taon ko og patindog. Unya, awa-aw rabatong dapita ug may gani na lang kay naay ni Agi nga nagmotor. Unya, gihinungan ko.
Pero murag okay rapod nga na disgrasya ko ditong dapita ba kay kagwapo ba aning ning hunong oy. In fairness, matsuhon tawhana ba? Type kayo na ako. O ganong nakabalo ko ana, kay alangan nasugaan siya. Klaro kayo siya og nakapangutan ako sa akong kaugalingon nga, Lord, mao na ba ni? Sa akong unahuna, bahala og na nga ipit na ta sa motor. Basta kita og gwapo. Carry na. Bitaw. Nautan na pa siya sa kuha kung okay ra ba daw ko. Ako siyang giingnan nga dili kay sakit kayo kontel. Ipatindog niya na ang motor og iyahang gistan dayon nitindog isad ko. Nautan na pa ang guy kung naunsa daw ko. Nitubag rapod ko nga nalahaw sa ata ako ya. Ambot. Then nitubag siya nga mauli na nga next time drive safely ha. Indano-tando rapod ko og nagpasalamat sa iya ha. Nangutana pa siya kung makadrive pa daw ko pauli. Ningon pud ko nga, oy, layo raman ni sa tinae. Pina-joke pa ko. Then itubag siya nga good. Next time, dili mag-drive nga hubog ha. Hala, yun sa niya pagkabalo ba? Idungo rin tawon ko og nitango. After ana, nisakay na dayon siya sa kuha. Dili di ay, sa iyahang motor di ay. Unya, nisakay siya, tapos nag-go na dayon siya. Ug ako, nakauli rapod jud tawon ko sa mua. So matong pagka next week adto, maayo kayo ko ang morning kay for the goods ako ang mga baby students kay wa jud tawo nagsaba-saba. Then naga-engage jud sila sa ko ang mga lectures like na ay mag-ask og question ug nara po'y maka-answer og sakto. Pagka lunch break ana, gulbo na sa akong kaspa kay naana say nag-text nako. Ningon siya nga, nikaw na ba ang walay galove dira? And guess what? Ang last number kay 713. Wala pa jud ko load ato, mao nung wala dayon ko ka-reply. Pero paggabi ana ni text na sad. Ningon siya nga, basin mo iniingon nimo og kaon na. Ako na lang. Eat well, Madam Maldita. Sa ko ang kalagot, nagpa-load jud ko og kireplyan ako siya ko siyang ingnan. Papansin man ka oy, leave me alone. Og na-reply siya nga, naunsa ka, leave me alone. Alone man ka diba? Kay single man ka. Ito bagpud ko niya, nga bahala og alone. At least wala nagpakaluoy nga balikan. Yaks, linyahan sa mga pangit nga papansin. Nito bagpud siya nga, we, basin dili ka katulog, og makakita ka na ako. Reply pud ko nga, not in my wildest dream. Bantol nga ista. Tubag pud siya nga, sapa ka sa butiti sa sapa. Og wala jud ko nakadawat sa butiti sa sapa. Kagwapa na ako, like, excuse me jud kayo, ako siyang giingnan. Itik man kaha nga nalumos. Iyo, pangit. Nagpakaluoy balikan. Kung way ilong, lollipop. Na-reply pod siya nga, naka-move on ako. Sus, kataas na ako ilong miss. Ug tungod sa akong kalagot, wala na jud nako na takom akong unahuna ug ako siyang giingnan. Taas lagi kag ilong, pero sure ko nga gamay nang imuha. Mo nang gibiyaan ka. Yaks, iyo, pisot. Ug nito bagpod siya nga, under the belt na naimuha misa. Ug FYI lang, dili ko pisot. Natuli na ko. Og nahimuot na lang pud yung tawon sa iyang reply. Ako siyang iingnan. Unya, nganong gibiyaan man ka? Og wala na siya ni-reply sa kuha. Tagam.
ug nakatulog kong malinawon adtong gabi una ba. Sa moto nga one time ana, nagsabay mi og lunch sa office kay birthday to sa kuang co-teacher nga si Mika. While gi-lunch mi, niduol siya nako og niingon nga, "Ma'am El, nakoy sala nimo." Nangutana pud ko niya kung unsay sala niya. Ningon siya, nga kung kuya ba, nangayo mga siyag number siyang ex ba. Unya, ang name siyang ex manggod kay Ali. Nangutana pud ko, so unsay connection man. Pero nakulbaan na jud ko atong tungod ba kay wala ko kabalo sa iyahang ginasorry-sorry. Tubag siya nga, medyo hubog mo ko ato nga time, katong nangayog number akong kuya. Nahatag na ko imong number. Teacher L manggod ang naka-phone book sa imong number, tapos ang iyaha kay T. Ali. Ug nisiga jud na akong mata, nasiga na daan. Nakapanawag jud kog mga santo atong orasa, ngating paniudto ba unta. Unya nawala na jud na ako ang gana sa pagkaon sa lumpia ug ako siyang giingnan nga hala ka ma-mix. Tubag pud siya nga, "Sorry kayo Ma'am El." Unya, giaway man daw nimo siya. Nisamot kasiga ako ang mata. Naahak na jud ni ron. Nakapangutana jud ko niya kung anong nakabalo siya. Og ahak jud kaayo kay gipabasa di ay siya sa mga text nako. Tabang mananabang na lang jud kay nang hawoy ako mga tuhod kay mura ko og naupos nga kandila nga naulaw ko nga nahadlo. Nabuing na jud. Niingon pa na si Mika nga niingon daw iyang kuya nga kita kits daw mi. Nakapangutana jud ko kung anong kita kits mi. Ningon siya nga hantingon daw ko niya kay giingnan daw nako siya pisot. Kay lakon kay ko adtong tungoda jud kay dala sa kaulaw o gamay nga kahadlok. Nagwapa biya si Mamika so naay posibilidad nga gwapo pud ni ihang kuya. Pero maintag pangit yun ihang kuya ba. Aron di kaayo ulaw sa akong part. Mo jud ni ako ang giampo atong panahona ba. Nga unta pangit jud ang ihang kuya. Wala ko kabalo sa akong ma-feel that time knowing nga naara sa pikas dapit akong giaway nga lalaki. Gina-convince ra jud nako ako ang kaugalingon nga wala ko'y mali. Iyahang mali. Mali nilang duha ni Mika. Mali nila. Ingon pa na si Mika, "Ma'am El, pulis biya to ako ang kuya." Og mura na jud kog maimpatsuhan sa iyang giingon. Kay mura man og nabusog ko diretso. Aha ka. Pulis pa jud di ay ang iyahang kuya. Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night.